sa sinugdanan, ikaw gayon ang tinatanong. Sa panahon na kami masangit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghayo ko, sumala sa mga saan mo. Sugat ka sa sinugdanan, ikaw gayon ang tinatanong. Sa panahon na kami masangit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghayo ko, sumala sa mga saan mo. Nagtinutlanan ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako. Mabungahong adlaw mga igsoon. Praise God, nakabalik na ta sa tong normal nga life today. O salamat sa Ginoo kay naabot na kita sa Bohol. So, welcome back, Pastor, from Sister Mary Jean Biligas Ponce of Ormoc, if I'm not mistaken, Ormoc, okay? So, actually, gikan ko natulog igsoon kay medyo kapoy sa biyahe ba. Pagmata na ko, ako'y laing na hununaan mag-live din ko akong asawa, nang lakaw sila kung anak ako ra diri usa, no? So, salamat sa Ginoo kay nakabalik na ko og normal nga live. Yan na ako sa Bohol, no? Og akong gidaig ang Ginoo, gibalik na kong kadungganan kaniya tungod sa mabungahon kaayo nga bakasyon bisan kadiyo tra igso, no? Ning lapas sad mi og semana. Grabe grateful kay ko sa gihimo ni Lord unya. Maka-bless igsoon, maka-bless, grabe kamaayo ang Ginoo, no? Gihan-ay sa Ginoo ang tanan, nakasulod tag duha ka prisuhan dito unexpected. Wala sa akong listahan igsoon. Imagine last week paunta mi mauli last Thursday apan tungod atong naay invitation na to nga makasulod tag prisuhan, akong gigrab ang opportunity. Ikabalo naman may igsoon, no? Nga mao gina akong kalipay, no? Wala man tay allowance para ana, wala tay makuha opiring diha. Pero ang kanang padayag na to or atong ma-share igso ng mensahe nga makahatag og dugang paglaom ug pagtuo sa mga piniriso. Labaw pa nas kwarta igso, labaw pa nas bandi, di kabayran ang pulong sa Ginoo, no? So akong gipasalamatan ang Ginoo na igso, no? Nga yes, grabe kamaayo ang Ginoo. So wala nagmahay igsoon, wala ko nagmahay nga nung naabot ko dito. Grabe sa Cagayan de Oro, no? So fruitful jud kayo, mabungahon kaayo, and then actually natinga tong mga namuyo dito uban ba sa balay bitaw kay katong giabangan sa kumanghot kay nganong naay mo bisita kuno nako kalit niyang uban magdala og day nagdegikan pa sa Bukidnon, no? Nagdala og mga balanghoy man tong uban nya, nay nagdala og daghang mangga, nagdala og mga lamas unya day manok Bisaya nga wa na kay angay paliton nga lamas kay nana kompleto na daghan kay mga ingana ba, no? So maka-bless igso ang uban nagdala og mga cake man to, mga unsa daw mga sa specialty daw dito sa tobacco sa Cagayan daghan. So grabe na bless kay ko akong pamilya sa kamaayos sa Ginoo. Unexpected. So ang akuha man untang plano is tungod kay akong anak bakasyon bitaw niya. Gusto ko nga mo himamat sa siyang mga igagaw dito unya. Gusto ko mo bisita sa akong mangho dito. Nga nanapod stilan sa Ginoo nga banggiitang pong badlungon kan parihan ako. Actually sa among family duha mi ang banggiitang badlungon. Una lang ko nga nagpabadlong
Dayon, kani umanghod sa una nga nas Cagayan, ako man ang gitren-tren niya na labaw pa man yun ako, ming grabe man, no? Pero anyway, mga parts sa kagahapon, so, mao na nga malipayon ko nga ning bisita niya knowing grasya sa Ginoo sa ko nga nagsiging mentor niya karon. Mingbiya na pud siya sa tanang mga kabuang nangalagad na pud siya sa Ginoo. Mao gid na akong tuyo igsoon. Mao ra mo bisita unya. Wa ko mag-expect nga nay ning invite na to para mag Bible study. Nay nag-invite na to sa prisuhan, grabe igsoon, no? Grabe kamaayo sa Ginoo unya. Maka-bless bitaw. Lahi sad mo Cagayan. So all of the viewer, nay mga viewers diya nga taga Cagayan. Lahi jud pinasahi. Lahi jud. So indeed mo na gitawag niya, it is indeed a city of golden friendship. Nindot. Balik ko diha pohon. Okay. So diha dito iningingon ako nga pastor balik diri kay mag-organize man to siya. Gusto ko nga naay siguro youth gathering ba to niya. Invite-on daw ko. So automatic na diha no basta para sa Ginoo igsoon. Okay? So grabe. Grabe ang kadaugan nga mo ang nasinati og malipayon kay among kasing-kasing among dughan naglukso-lukso sa kalipay tungod sa gihimo sa Ginoo. Okay? And again, pasensya na to mga adlaw no, wala gyud tay formal nga live ba. Mo live ko dalikyat nya maora mo ra kayo nya man na no. So starting today, this time kani nga live, balik na ta. Amen. Balik na ta sa atong normal, atong usual nga live para sa kamayaan sa Ginoo. So anyway, ako nang gi-shout out ako mga brad sa Lumbia City Jail ba. Grabe kayo, maka-bless so no. Lumbia City Jail des Cagayan no. Grabe. Sa during praise and worship pa lang igsuon nabati na akong presence ni Lord. Kaingon ko Lord unsa man ni prisuhan ni simbahan. Grabe ang presensya sa Ginoo. Ang worship team grabe ka anointed. Kuha kanilang victory band. Basta something nga na-bless ko. Ingon ko, Lord, ayaw ko pahilaka kay lain kay tanawon nga bisita ko nila. Ako may speaker nila diri karon sa panimbahon niya. Makahila ko lain. Basta nagpugong-pugong ko igsoon maka-bless, no? Again, shout out. Lumbia City Jail. Ako mga brad diha. Okay? Ang brad na ko diha, ingon sila, mga akro, dautan, sayop. Sayop sila. Sa Lumbia City Jail, usa sa nakahatag o kahapsay o kahanay. Okay? Ang mga akro. Kaya ang mga akro dito igsoon sa Lumbia City Jail, murag 70% man siguro, 80% ba? Kuan nangalagad sa Ginoo, nangalagad ni Kristo, nagsimba sa Ginoo, no? So pinangunahan sa akong bradia si Brad Ungas, Carding. Hey, Brad Ungas. Brad, grabe maka-bless, no? So wala man ako sila gikumpara sa uban nga prisuhan pero ako nakita laki sila something unique nga basta malipayon sila nasa sulod niya. Imo jud ma-feel nga naa jud ang presensya sa Ginoo bisan naa sa sulod sa prisuhan. No, again, shout out Lumbia City Jail sa tanang mga warden da, mga jail officer ug sa tanang mga brad na ko brad ipadayon na to, no? Ipadayon na to ang pagpangalagad sa Ginoo kay mao gyud tinuod nga lunglib. Ug napay uban diha nga mga dili brad nako, makaigsunan lang nako, no? Padayon ta abante, ako ning gabalik-balik sa diha ako sa prisuhan ning bisita ninyo, di ba? Ayaw kalimti ni mga brad, ning ingon ko, dili babag ang prisuhan para ang plano sa Ginoo dili madayon sa inyong kinabuhi. Amen. Mao na akong gibuhi ninyo, di ba? Ang prisuhan dili babag para ang kabubuton sa Ginoo matuman, okay? As long as naamo diha sa sulod sa prisuhan unya nangalagad mong tinud-anay seryoso ay nagpaminawa ng mga istoryas gawas kay wa nay ayo. As long as naamo diha tinud-anay mo nga nangalagad sa Ginoo, deep in your heart sincero mo, nay hayag nga ugma inigawas ninyo. Amen. Again, shout out Lumbia City Jail ug sa ato mga brad nako again, Brad Ungas, okay? Shout out sa worship leader diha nga brad sa nako nga dinihugan kayo. Drummer, Brad sa nako, lead guitarist, daghan diha mga sa keyboardist, bahista, maka-bless, bless kay ko. Usa ka adlaw mo balik ko diha. Okay? Tugot sa Ginoo. Ako nang gipanaad nga basta mo abot gali ko diha mga igsoon. Basta mo anak kog Cagayan, maningkamot ko nga makasulod kog balik diha. Kana kung dili pa mo milagruhan sa Ginoo nga pagawason po, no? Pero unsa may plano sa Ginoo, anha man jud ko kanunay. And of course, ako sang gi-shout out ang Medina Municipal Jail. Ug sa akong brad diha, Brad AJ. Okay? Sa akong brad diha nga
nasa usa sa jail officer nga nangalagad na pud sa Ginoo, nga usa sa follower nako nga na-bless daw siya kaayo sa kuang kinabuhi unya. Usa sad siya ka basta bang giitan sad sa kangit-ngit pero karon na nas Ginoo. So kung siya usa ni siya sa hinungdan Igsoon nga nakasulod ko sa Medina Municipal Jail. Actually dili unta ko kasulod tungod kay kinahanglan sila og MOA, pero tungod sa kalig-on sa tong connection sa Ginoo. Ako na nigibalik-balik ninyo Igsoon once ang pabor na kay pabor sa Ginoo, makuha nimo ang pabor sa Ginoo, makuha po nimo ang pabor sa tao. Nya kaning natay pabor sa Ginoo, duol man ta sa Ginoo, natay pabor sa tao. So mingsunod siya. Wa ko mag-expect Igsoon nga makasulod sa ko dito kay nagistorya mi sa hippie nila. No, dili unta pero tungod kay napo koy kailay dunya na usa ka babae diha, shout out no. Jail officer nga kaila sad nako sa Facebook ra, usa sa nakadungog sa ako ang wali sad sa Facebook, no. So all in all, grabe usa ka victorious journey, victorious nga vacation Igsoon. Even it is only just a short vacation but namuhat ang Ginoo, no. Shout out again Lombia City Jail and Medina Municipal Jail of Misamis Oriental. Kita ginako man ang hilak nga basta na kusog kayong manifestation sa presence ni Lord. So namo sa kong prayer mga Igsoon. Okay? And anyway, ako rin gipasalamatan no kato mga taga Cagayan nga mga followers nato nga grabe ka buutan, no. Grabe ka, of course madasigon sad sa Ginoo ning bisita ginato didto. Salamat kay no naay tan-aw rin naagid ni klaro kayo. Okay? Naay mga viewers nato viewers and followers nato diri nga gibisita jud ko didto day usa ka adlaw nga nagdungan upat ka pamilya or 5, no. So wala pa nakauli ang bago pa lang niuli ang upat ka family, then ning sunod na ana poy lain. So maka-blessed Igsoon nga ang uban gikan pa from Bukidnon nya. Blessed sa kay ko kay naka-release ko prayer nila nya. Tingal lagi nang muyo dito kay sa maning ginsa rin ilang gibisita dire nga mauna prayer that time nga nagpray mi das karsada nya. Miatras na to ang nay musulod nga pick up ba mo tong imbalhin mi pero okay nagpadayon nagyapon. So again, salamat kay no CDO, thank you so much, no. Salamat sa inyong salamat mga kaigsuonan nato diha, mga followers nga from CDO nga ning bisita nato didto sa Billarin Street sa Carmen sa CDO. Salamat kay uban ning adto gabi na diay ning adto didto pastor di ako sa gawas mao na ba ni di ako sa gawas. So nag-message siya nako around almost 11 naman siguro to or 10 PM. Hinggawas jud ko kay gusto man siya makimamat na ko. Ako to istorya mi niya, picture mi, ano. So grabe ang Ginoo niya. Katupong I remember one time dito mi sa SM up downtown sa Cagayan. Nandako bitaw nga SM duol sa Ayala. Duol niya. Padung mi ato sa CR daming tawag na mo kay maka-bless kay followers din nato. So nagkatag lang ato mga followers, no. Grabe ang Ginoo. Akong gihidayag ang Ginoo na, no. Wala na ko gi-share kay nalipay ko kay nailado ko, no. Nalipay ko kay nailado ang Ginoo tungod sa akong kinabuhi. Gigamit ko niya. I'm just his instrument. So everything everything that happens in my life akong gidayag ang Ginoo, no. Dito mi sa SM Igsoon na nanitsit ba na nawag si kuano si pastor nagkita kita sumoto gi kuan mi daghan. Even dito mi atong somewhere in Claveria naman to kuno naibugnaw kay dapit ba nay guard dito napoy nuroy dito nga kailag gyapon nato ila naman day daghan mga followers nato diri Lord ana na ko. So grabe Igsoon pinasahi nga kalipay karon naabot na ko diri sa Bohol pero ang kalipay nagpabilin. So wala man ko ilayang ikabalo as always mga followers prayer na prayer na jud akong kanunay ikabalo sa matag usa. Amen. So again thank you kay Cagayan sa mga followers na to sa CDO. Even ning sulod mi sa Gaisano kanang diha bitaw sa si tawag ato basta Gaisano na kasulod mi og Gaisano nga kay daghan kay mga ukay-ukayan ba basta daghan kayo nya dihay kaila na mo dito nga sales lady man na sila na ikaw nang kuan banturang familiar ka mo ikaw man na ba. So grabe ang Ginoo kamaayo Igsoon. Even tong nagtaod unta sa keyboard sa akong Igsoon kay kana bitawng iyang i-connect ang ilang TV ba sa keyboard. Tinga ko ang mo connect ba. Sige magtan-aw nako.
Ingon siya, sir, ikaw nang naaskuan? Grabe. So, ang ipasalamatan ng Ginoo kay ingon ako manghud magpa-picture ta siya niya. Nang lakaw man mi padung mi ato og asa mi ato basta manglakaw mi padung ato. Kugon day to mga igsoon kag dagang mga ukay-ukay. So, wala siya ka-picture. Ingon siya nga, pasuruyon daw ta ko dito sa ilang lugar kay daghan daw kay followers nato. So, grabe nagtatag lang mga igsoon, no? So, I realize nga dili gyud ay ingon nga dili day maayo nga undangon na to ni ngani igsoon, no? Daghan pa dayong mga tao nga bisan even in social media, bisan majority sa social media magtrending mga laway, mga bastos, mga binuang, mga kabuang igsoon, no? Naaday po'y mga tao po daghan nga uhaw sa pulong sa Ginoo. So maunay naghatag na kog motivation nga i-continue taliwala sa mga bashers o normal man na gibas ganin nilang Ginoo, no? Taliwalaan ang mga daghang mga negatibo nga gilabay nato. Abanti ta padayon ta og sangyaw sa maing balita. Even in here in the social media kay daghang mga tao nga uhaw, daghang mga tao nga nangita sa pulong sa Ginoo, uhaw sa presensya sa Ginoo. Amen. So anyway, thank you akong gidayeg ang Ginoo ang tanan. So akong gi-shout out this time tanang mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents. Mga amigo na ko da mga pulis, hello, nanako dari, no? So grabe. Mga amigo na ko mga happy, mga chief, okay? In different station, Camus Menya, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, tanan mga brad na ko. Tanang mga inmates, mga piniriso jail officer, security guard, mga friends na to, mga higala na to, igso na to nga nasa Armed Forces of the Philippines, tanan, no? Luzon, Visayas, and Mindanao, I'm back. Mayong pagtanaw, mayong pagpaminaw, mabungahong adlaw. Okay? So, anyway, salamat kay mga subscribers, mga followers, and sa wala makabalo, dili hours sa atong YouTube channel. Nanata YouTube channel, again, ako ning i-remind. Kunya, ang ato ang link na sa caption ani nga live, ini-click ninyo. Pwede ra mo subscribe, free ra siya, unya, mas ma-update pagin mo igsoon kay. Ako ning gihimo kay daghan nag-requested, no? So, mas dali ninyo makita akong live, mas dali ma-download, dali ma-save. Nga nanata sa YouTube karon. Again, ang atong YouTube channel is Mabungahong Kristohanon. Dili tong Kristohanong mabungahon na, Mabungahong Kristohanon. The same name aning page na to. Okay? So, praise God. Hallelujah. O, akong gidayeg ang Ginoo ang tanan. Shout out to 157,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Okay? So, our topic for this morning, okay, is about the good thing, or it's about the God's purpose behind unfavorable situation. Amen? Mao na itong topic karon nga sa luyo sa mga dili masabtan nga kahimtang na ay mensahe nga maayo or naay katuyuan ng kahitasan. Amen? So, mao na itong hisutan karon. But, before that, magampo ta. Okay? Let's welcome the presence of the Lord. Anyway, daghan kay ning bisita na to dito ay sa Carmen Billaran Street. Kunya ingon sila, Pastor, ako ang gudigsoon, mo share ko pulong sa Ginoo diri. Bisag gatubang ra ko aning kamera, cellphone ra. As in, ibuok na akong kinabuhi, gidahan ako. Kana bitong mura ra pud kung nasa pulpit bitaw, as in pangginoo gyud para sa kaluwasan. And then daghan ning bisita na to dito ingon nga, Pastor, laki lagi no anong lahi? Sa kuno lahi. Pastor, maka-bless ang imong ang wali nimo, something ana di ko kapugong maoni kung ngano ka no. So ako igna sila himaya sa Ginoo. Sungod lang siya na sa dihog sa Ginoo kay diha to usa akong gingnan nga kani man kung pagwali, pagsangyaw, pag-evangelize, it's not about kuha ni siya mga igsoon kana bitong maayo kay kamustorya, no, dili dia. Daghang maayo mo wali, maayo mo istorya pero wala impact, no. So it's not about that. Magmatter yun sa anointing, no. Sa dihog yun na diha magdaog. So tungod sa dihog, sa anointing, sa power ni Lord, mo na hinungdan nga
kana bitaw mapukaw gyud ang maminaw kanang something makahinuklog gyud ba, no? So mura bitaw i-leads gyud ang mga makasala into repentance tungod na sa anointing ni Lord, no? So daghan ang tanan ko, pastor, unsa imong sekreto? Simple lang ang sekreto. Anda mo na tong kasing-kasing because I believe ang anointing ni Lord dili sad basta-basta mo naog mo kunsad. If there's something wrong in our hearts, kung ang atong kasing-kasing natay gitago-taguan nga wa malipay ang Ginoo, natay sekreto nga wa gisurrender sa Ginoo. Kung atong kasing-kasing natay gitago nga mga butang nga wala nakapahimaya sa Ginoo, of course ang anointing ni Lord is holy, balaan. So mulikay siya na. Pero kung atong kasing-kasing preparado, wala tay gitaguan as in sekreto nga dili maayo igsoon. As in, we live a life that is fully surrendered to the will of God. Then, ang anointing ni Lord, automatic na. And then, that way, mahimutang effective instrument ni Lord. Sumaon na akong sekreto, Ikson. Wala ko sekreto, mga training, Bible school, wala. Ilahapon na, laylahi man ta. Each one of us has different calling. Lain-lahi sa tangi gamit sa Ginoo. Unique. So, dili ta pwede magkumpara. Sa kuha lang, mauni akong sekreto na inangutan na ba? Pastor, unsa, himastingon ka no? Magpasting lang ko Domingo. Pero most of the time, every time nga mag-share ko sa pulong sa Ginoo, kari jud akong giandam. Bulahan ang putli o kasing-kasing. No, bitaw nagandam lang ko nga gusto ko nga walay mga barrier ba sa anointing ni Lord, no? Kay once ang atong heart putli, limpyo, then gamiton sa Ginoo effectively. Amen. Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Let's welcome the presence of the Holy Spirit. Atong i-invite ang presensya sa Ginoo igsoon para mas masabtan nato iyang pulong. Okay, let's pray. Father in heaven, thank you for another blessed opportunity. Great privilege that you have given to us this afternoon, this morning. Salamat Ginoo nga nabalik nami sa normal na mo nga pagahimuon aron ikaw himayaon. Before we listen to your word this time, Lord God, before we meditate your word, first and foremost, search our hearts. Susiya mong kasing-kasing mong nahuna, pagbati, Ginoo, kinasuluran na mo, Lord God. Kung naay mga butang nga wala mi makabantay, wa ka nalipay, pasaylo ami. Himo aming angayan, himo aming takos, mamati sa imong mensahe. And tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, Ginoo. Taga-imig kasing-kasing willing sunod sa imong pulong, dili kay ego ra maminaw. That's not enough. Walay milagro sa pagpaminaw lamang. Apan ang milagro, ang breakthrough, ang blessing, ang favor nimo naa sa pagsunod sa imong mga pulong. So this time I pray, Lord God, obedient heart, Lord, doers of your word. And of course, among giampo karon Ginoo, kaalam nga langit nun. Kay nasayod kami dili na mo basta-basta matugkad ang imong mensahe gamit sa kaalam nga kalibutanon. This time we need the heavenly wisdom, guidance of the Holy Spirit, Lord God. And I pray to all of the viewers who are watching this time, i-bless Ginoo. Panalangini sa tanan nga makita, makadungog ani kutob sa maabtan ani nga live Ginoo. In different places around the world, Luzon, Visayas, and Mindanao. Tanan nga nagtan-aw Ginoo, ug mag-replay ani unya ipabati imong gahom. Ipabati imong hikap, imong dihog, ang lihok sa Espiritu Santo ipa-feel, Lord God, in Jesus' name. So Lord, thank you for the victory. You alone will be glorified this time. Wala may magpataas og relihiyon. Bugto ngalan lamang ni Kristo among giisa nining takna. So Lord, salamat nabiling panahon among itugyan kanimo. Salamat daan sa kadaugan. Mao kini among pagampo amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. This time we have 115 or 16 viewers this time. Okay. Abante. Salamat sa Ginoo. Again, sa wala makabalo, dili aware, we have our new YouTube channel and the link is found here sa caption. Okay? Ang caption ani nga live, na ang link diha. I-click ninyo dalhon mo sa tuang YouTube channel. And pray ra na ang pag-subscribe igsoon para sa kamayaan sa Ginoo. And this time, before we start, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section and to type at followers at highlights at everyone. Okay, let's go. Atong verse karon igsoon, simple lang kayo.
I believe how many times na ko ni na-mention. Pero gusto lang na ako ni balikon para kaninyo mga igsoon. Kay siguro ang uban wa mo kasabot sa inyong sitwasyon. Pero sa likod niya ng mga sitwasyon igsoon. Nga dili masabtan na day mensahe ang kahitasan. Amen. Okay. Roma 8:28. One of my favorite verse because actually ako igsoon usa ko sa produkto ani nga verse. Okay? Usa ako sa tawo nga makapamatuod nga kini nga bersikulo. Tinuod gyud dili ni gamagama lang. Amen. Roma 8:28. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan. Okay? Niadtong naigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag. Sumala sa iyang katuyuan. Again, according to Saint Paul in the book of Romans chapter 8 verse 28, Bisaya, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan. Okay? Niadtong naigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sama ninyo. Sumala sa iyang katuyuan ng Dios, magapanalangin sa iyang balaang pulong. Nining taknaa sa kabuntagon or kaudtuhon igsoon. Gi-remind ta sa pulong sa Ginoo nga gisulti ni Apostol Paul nga nag-ingon diri nga nasayod kita nga nag-ingon diri tanang butang daw nagbuhat ang Dios na inanawag. So i-cancel kay mawa atong kanta. Nila yung busy kay tayo na yung nawag unsa na kay tuyo ni. Okay? Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya. So, na-word rin mga igsoon nga tanang butang. Okay? Magisgot tag tanang butang igsoon meaning walay exempted. Tanang pangitabo. Okay? Tanang pangitabo maayo man o dautan. Maayo man o dili maayo. Ganahan man ta or di ganahan. Nasakitan man ta or nalipay. Okay? Sa kasakit o kalipay. Unsa man diyan nakahatag man natong kagulanan. Tanan as in walay exempted igsoon, no? Tanang butang, okay? Nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan. Okay? So everything that happens in our lives igsoon naay purpose si Lord, ang iyang purpose para sa kaayuhan. Walay gitugot ang Ginoo nga bisan sa pananaw nimo di maayo, wala siya plano nga maayo. Okay? Ang iyang giingon diha mga igsoon kaayuhan na tanang butang nga pangitabo bisan nasakitan kag maayo. Di ka kadawat sa nitabo ngano man Pero mao ni timan na word sa next line is kaayuhan. Tanang pangitabo bisan di ta kadawat nagbuhat ang Ginoo para daw sa kaayuhan. Tanang butang nga dili maayo nga nitabo sa kinabuhi pwede na dili madayon. Pwede na dili itugot sa Ginoo. Pwede na dili maitabo kanimo igsoon og mga higala. Pwede na di man unta na maitabo pero nganong gitugot sa Ginoo igsoon kay naa daw kaayuhan. In other words mga igsoon, naay kaayuhan, naay pag-asa, naay paglaom luyo sa mga dag-om bisag unsa ka ngit-ngit sa imong sitwasyon, naay hayag sa unahan. Amen. Again, tanang butang nagbuhat siya. Sige ngon dire. Tanang butang nagbuhat ang Dios o ang Dios alang sa kaayuhan. Mao ni timan niya, tanang butang bisag sakit kayo, bisag wa ka kasabot igsoon, galibog ka sa likod niya na naay kaayuhan. Amen. There's no such thing as an accident. Pwede na di mahitabo. Dili ka makaingon nga tsambahan. Swerte ko. No, walay swerte ug malas sa mga anak sa Ginoo. Tanang panghitabo naa sa katuyuan. Walay tsamba igsoon. No? Wala na ay katuyuan ang Ginoo. Parehagod na ako ang uban ning ingon nga nahimo daw kong adik-adik sa una for more than 16 years tungod kay napasagdan daw ko sa kong amahan kaya kong amahan magsigilag wali dito bisan asa maglakaw-lakaw wala na daw ko na atiman mauna nakabarkada daw ko mga adik-adik mauna nagsige na kog suyop hantud ni abot nga namaligya na kog syabot tanan ng mga grabe nga mga bisyo badlungon na kay ko tungod daw kay napasagdan ko pero wa sila kay bawig soon nga sa luyo ni atong ngit-ngit nako nga sitwasyon sa luyo ni atong katarantaduhan kabarong-baduhan ka adik-adik ka kriminal nako igsoon na ay maayong katuyuan. Sige nga, Andre, maayong katuyuan. Or naay kaayuhan. Ay, kaayuhan, ano man? Dili ko maepektibo karon mugiya sa mga kriminal. Mugiya sa mga adik-adik.
mugiya sa mga drug lord, mga pushers, mga drug dependent, mga palahubog, mga hilig og babae igsoon, kung wala ko nakasinati, na ako ikasulti nila, na ako ika-advise. Why? Because I've been there for a long time. In other words, mga igsoon, sakto ang gingon ni Pablo, nga sa tanang panghitabo, sa tanang butang, naagi kaayuhan ang Ginoo nga gihimo. Usahay lang di na tumasabtan, dili ta makadawat nga ano man eh. Ginoo, pareha na mga brad na ko desprisuhan na nga priso man ta. Nganong na priso na dakpan man. Ngano man ni ngano man ni kay diha sa prisuhan diha ninyo masinati ang presensya sa Ginoo. Diha mo makadungog og pulong sa Ginoo sa prisuhan. Kaysa dang gawas nun mo, di mo mamina og pulong sa Ginoo, badlungon man ta. Nasa sulod sa prisuhan kay nadi ang presence ni Lord. Diha gipalaila ni Lord ang iyang kaugalingon nga naa ako gamhanan na ay Dios, gipangga ko ikaw. Mao nang gipriso ka na diri gitugot ni nako aron diri ka makaila nako. Kay sa gawas sa kaharuhay, di man ka makahinumdum nako. So diri wala kay choice mo duol ka nako, mubasa kag Biblia kay mao na trabaho sa mga piniriso. Murag something ingana bitaw, naay kaayuhan, naay purpose si Lord. Walay gitugot ang Ginoo nga way hinungdan. Timan-i nga tong Dios perpekto. Usay mo ingon ta Ginoo, nganong imo man ning gitugot? Mao ni kung nahigugma ka na kung mao ni Ginoo nangalagad naman ta kunimo. Ngano ayaw sig ngano kay ang Ginoo perpekto. Wala siya gitugot nga tsamba. Wala siya gitugot nga nasipyat siya. Tanan nga mga panghitabo nga gialaw ni Lord, meaning, sakto na. Kana kay gitugot ni Lord, maunay mas maayo para nimo. Di lang na nimo masabdan at first. Ka-remember mo? So, ingon ni Jesus ni John, or sa iyang disciples nga, ingon siya sa karon dili pa niyo ni masabtan. Again, ingon siya, sa karon dili pa ninyo masabtan. Pero pohon, masabtan ra ninyo. Di ba? Ingana si Lord. Romans 8:28, all things work together for good. Labi na kung gitawag ka sa Ginoo igsoon. Labi na kay gitawag mo sa Ginoo mga igsoon, mao na tanang butang naay katuyuan naay kayuhan sa likod mga igsoon sa mga sitwasyon nga naglibog ka. Si Lord igsoon, nganong gitugot man eh. Nganong man eh, pastor ngani. Daga nagpre-request yung pastor, tabangi ko. Advice ko, pastor, nganong maom ni nahitabo nako. Pastor, mauni nangalagad ko sa Ginoo, mauna niya. How come na ingani man? Nangabit man akong bana. Nangabit akong asawa. Ako mga anak na adik-adik na karon. Girid og kalit akong anak, pastor, giplantidan. Hey, ya ako ban mga suko sa pulis arin ako. So ako silang gitubag nga kanang mga kung tinuod magaling ng planted, walay naitabo nga ingana nga walay surveillance gyud unya. Aside from that, ginaw mo, walay na plantiran nga di mo suyok. Dugay na ba ko diha na ako kanunay sa police igsoon kay bawon na mo na ako diha. Nahulog og connected sa Gunila since I am one of the PNP life coach. So kabalo ta na criminology student ba yata no? So mao na igsoon nga daghan kay lag reklamo. So kay tungod kay ang naitabo sakit. Dili sila kadawat no? Kasagaran Lord why? Lord nganong gitugot di mo? Lord nganong naingani man eh? Lord, nganong na ingato man to. Lord, nganong ingani man ni Ginoo nga sige man kog duol nimo. Lord, sige kog hatag nimo halad ikapulo. Pero nganong mao man ni nahitabo ayaw gyud pangutan na. Dili ta pwede nga inganaon na to si Lord. No? Instead, ingingon ni Paul mga igsoon nga pasalamati ang Ginoo sa tanang panahon. Tanang panghitabo na ikatuyoan si Lord. Walay nahitabo nga napakyas ang Ginoo pagtugot. Amen. Walay na itabos tong kinabuhig soon nga nalipat ang Ginoo. Tanan ana nay pagtugot sa Ginoo. Bisan pag imong nasinati karon consequence na nagyapoy katuyuan ng Ginoo. Kaysa matag consequence, ang consequence igsoon di man gud ta makaamgo kung way consequence, di ba? Di ta maka-realize sa atong sayop sala kung way consequence. So abot pa sabot tanang pangitabo gyud naagi nay katuyuan ng Ginoo. So dili ta pwede magbagulbol. Dili na to pwede questionon si Lord. Dili na to pwede dili ta mamoyboy ba nga Lord. Di ba mao ni ayaw kingana sayop ka. Kay bisag unsaon ang atong Dios perpekto ug tungod kay siya perpekto, walay pangitabo sa atong kinabuhi nga napakyas siya. Nasayop siya kung dili na siya'y katuyuan nganong gitugot na niya. To all of the viewers right now, wala ko kabalo sir kung unsay sitwasyon niyo karon. As of now, wala ko kabalo kung unsay inyong kahimtang karon. Pero kini nga mensahe may magpasabot ninyo
nga ang inyong kahimtang, inyong sitwasyon karon na katuyuan ng Ginoo. You are in that situation. Ang uban diha siguro nagtan-aw, bugat na kayo. Sakit na kayo, Lord. Grabe na akong gipas-an nga unsa man ning kuan Ginoo. Nabugatan na kay ko ginawa ko kay baw nga makapadayon pa ko sa pagpangalagad nimo pero ako kang prangkahan. Bisag unsa man nakabugat, sister or brother. Paminaw ha? Bisag unsa nakabugat ang imong gipas-an ron. Kana kay gitugot ni Lord nga may tabo na nimo. Ming salig si Lord nga kusgan ka. Ning salig si Lord nga lig-on ka. Kay wala siya gitugot, wala siya ipapas-an nga dili na to makaya. Amen. Kana kay gitugot ni Lord nga bugat kayo, bugat bisag unsa pa nakabugat si Lord kabalo nimo. Si Lord ning salig nimo nga makaya na nimo. O kana nga pagsulay dili na makabackslide nimo. Basta lang mo hangad kaniya. Basta lang mga igsuon mo sangpit kaniya. Basta lang mga igsuon nga ubanon nimo ang Ginoo sa imong sitwasyon karon. Sigurado nga ikaw magmadaugon. Sigurado nga ikaw mulampos. Sigurado nga ikaw mulahutay. Amen. Ug di ka mobalik sa imong kaniadto. Timan ini. Roma 8:28 ang tanang butang na ay katuyuan ng Ginoo. No? Labi na kay ikaw gitawag ka sa Ginoo. Wala aksidente. Nahigugma ka sa Ginoo. Higugma po ka sa Ginoo. Wala aksidente. Everything that happens to you right now na purpose. Ayaw lang sabta, ayaw, ug di ka kasabot karon, ayaw pugsa imong kaugalingon nga imong tugkaron, malibog ka. Okay? Nay mga pangitabo karon sa imong kinabuhi nga naglibog ka. Unsa man ginihan nga gitugot sa Ginoo? Ayaw pugsa. Kay ang kuan mo sa Ginoo igsoon, according to the book of Isaiah, His ways are higher than our ways. His thoughts is deeper. Taas, mas taas pa sa tuwa igsoon. Lahi sa atong una-una. Okay? That is why most of the time, once si Lord na itugot nga pangitabo, maglibog ka, ngano man niya nga, nangalagad naman tako sa Ginoo. Ngano man niya nga, faithful man tako ni Lord, pero ngano man ayaw na ngano. Ayaw pugsa pagsabot ang mga sitwasyon or mga butang nga lisod kayo tugkaron, di nimo masabtan. Kay mao na hinungdan nga daghang na stress sa babangalagad sa Ginoo, daghang na depress kay gusto nila tugkaron sabton, ayaw. Instead, pasalamati ang Ginoo. Kay daghang mga butang nga dili na to masabtan. Pero mao lang ni timan ni ikupti ang Roma 8:28. Tanan nga iyang gitugutan na ay kaayuhan na. Wala siya gitugot igsuon nga makadaot. Walay itugot or gitugot ang Ginoo nga makadaot, makaayo gina para nimo. Mao lagi. Di na to masabtan usahay, no? Di na to matugkad. Siyempre tao ra gud ta. Siya Ginoo. Pero ang gusto na ako ipaabot ninyo igsoon is pasalamati si Lord in everything that happens to us sa mga circumstances sa palibot. Pasalamati ang Ginoo knowing na siya purpose. Amen. Walay malas og swerte, mao na ni gidi malas no, ayaw tuo na. Kanang moingon og malas og swerte katunang mga wa nangalagad sa Ginoo. Aman para sa mga nangalagad sa Ginoo mga Kristohanon, tanan kita tanan blessed. Kung namay di maayong pangitabo, praise God na ikatuyuan ng Ginoo. So walay di malas sa kinabuhi sa mga Kristohanon. All things work together for good. Tanang pangitabo na ikatuyuan ng Ginoo. Di man nato masabtan ayaw pugsa og sabot. Kay kung imo nang tugkaron, imo nang sabtog maayo, maglibog ka, magkalisod ka, hangtod dinon maluya ka, wala kay gana mo basag Biblia. Wala kay gana mo ampo, wala kay gana mo simba, kay nakafocus ka sa imong sitwasyon. Nga imo jong gusto tugkaron, nga imo jong gusto sabton, pero di yun na nimo masabot. Kay tao lamang ta. Amen, di na nato masabdan. Og siya nga nagtugot Diyos. Di man pwede malibel atong kaalam sa kaalam niya. Mao nang igsoon, all we have to do is just be grateful to Him. Yeah. Pasalamatan na nato ang Ginoo. Lord, thank you. No? Good or bad, praise God. Amen? Kay ang Ginoo na katuyuan. Again, wala ka sa sitwasyon karon nimo igsoon to all the viewers right now who are watching this time. Wala mo karon sa inyong sitwasyon nga tsamba na katuyuan ang Ginoo. Maybe this time dili nimo masabtan pero kupti ni Roma 8:28 na ay kaayuhan sa likod anang imong kahimtang karon nga wa ka moangay. Naay kaayuhan, salig lang. There's always a rainbow after the rain. Ako na nang gibalik-balik. Luyo sa mga dagom.
Luyo sa daw ngit-ngit kaayo nga sitwasyon nga way paglaom sa pananaw nimo na ay hayag sa unahan. Kupti ang saad sa Ginoo. Mahanaw man ang langit ug ang yuta, apan ang iyang saad diha sa iyang pulong mubarog gid ni. Ug ang iyang saad unsa man pastor, sa luyo ni anang mga di maayong kahimtang nimo, naa daw kaayuhan sa unahan. Sa ingon re diha sa tanang butang, okay? Tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya to those who love God ug kadtong iyang mga gitawag na sumala sa iyang katuyuan. Naay word nga katuyuan, naay word nga kaayuhan diha sa tanang butang. Again, timan no? Diha sa tanang butang naay gitawag og kaayuhan unya naay katuyuan. Okay? So nganong mabalaka man ta? Nganong maproblema man ta? Ayaw itugot nga tungod sa dili maayo nimong sitwasyon magduha-duha na kasasaad sa Ginoo. Managana ka, no! Barugi ang pulong sa Ginoo. Magkinaunsa man ang kalibutan, magbalintuan man ang kalibutan, ang pulong sa Ginoo mabarog ni. May tabo gid ni sa saktong panahon. Again, Exxon, maybe this time dili ka kadawat sa imong sitwasyon. To all the viewers right now, maybe this time naglibog ka, wa ka kasabot, wa ka kay bawog unsay ang ngayon imong buhaton, ayaw sabta, ayaw tugkara kay maglibog ka, but instead pasalamati ang Ginoo. Dili gyud na to masabtan, matugkad na mga sitwasyon nga naman. Tao ra man ta, Ginoo man siya nga nagtugot. So para dili ta ma-stress, ma-depress o maluyas pagpangalagad sa Ginoo, mas maayo ato siyang pasalamatan sa matag pangitabo. Bisan sakit na kayo, mga Exxon, pasalamati ang Ginoo mao ni kupti sa luyos tanang pangitabo naay kaayuhan. Then naay katuyuan ang labawng makagagahom. Palangga ka sa Ginoo, Exxon. Our si Lord sa imong kahimtang karon. Amen. Kupti ang saad. Luyos sa mga dagom naay paglaom. Luyos sa mga dili masabtan nga mga sitwasyon nga ngit-ngit kayo naay hayag sa unahan. Basta lang mukupot ta, musalig, ug mulaom sa labawng makagagahom, sigurado ang hayag nga kaugmaon. Amen? So again, to all of the viewers right now, tanang nagtanaw karon, wala ko kabalo sa inyong kahimtang. Maybe ang uban diya nga viewers nagtanaw, bugat kayo imong sitwasyon, lisod, imong kahimtang, grabe. Pero wapaan ang alagad, ang imong tibok pamilya nya nay uban ang alagad pero paling-paling pod way klaro. Basta something unsa may imong kahimtang karon Exxon, pasalamati ang Ginoo. Ayaw siya pangutan-a lang, no? Ayaw siya question na kay si Lord perpekto. Mao ni timan sa tanang kahimtang or pangitabo. Una, naay kaayuhan na. Then naay katuyuan ang kaytasan. So atong buhaton Exxon, musalig lang ta, mulaom lang ta sa labawng makagagahom kay diha kaniya nadyo'y pag-asa. Diha kaniya igsoon ang mga imposible mahimong posible. Diha kaniya na ang kadaugan, kalampusan, kauswagan, pag-asenso. So instead nga ato siyang question, Lord ngano man Ginoo ngano ayaw niya sad pamuhibuhi sa Ginoo. Ang uban mo ingon man, Lord, di ba sige magukupiring? Ayaw nga na Exxon. Wala tayo katungod mamuhiboy, no? Everything that happens, God has a purpose. Amen. Ug ingon siya nga naa daw kaayuhan, nya naa siya katuyuan sa mga sitwasyon nga wa nimo nasabti. Again, unsa man imong sitwasyon karon Exxon, pasalamati ang Ginoo. Amen. Kupti ang saad sa Ginoo, salig sa Ginoo. Kay ang Ginoo nag-uban kanimo ana nga sitwasyon. Nakainomdom mo sa nahitabo sa mga disciples sa dihang gikuso-kuso sila sa unos. Gikuso-kuso sila sa dagkong balod, samtang naa sila sa sakayan. Gipasagdan ba sila? Wala. Nag-uban nila si Kristo, nagpatulog-tulog. Usa Exxon, na mga sitwasyon nga dili ta kasabot, nga nasakitan, tag maayo, nga nalibog ta, nga feeling na to, wa ang Ginoo, nga feeling na to, gibiyaan ta sa Ginoo. Pero ang tinuod, nagpatulog-tulog lang na si Lord, naras imong tungod. Gitistingan ra imong pagtuo. Kung unsa ka, kung magapadayon pabakas pagpangalagad sa Ginoo. Kung nakataliwala sa mga dagkong unos, dili ba ka mo balik sa agi? Again, Exxon, si Lord aware sa imong kahimtang karon. Wala siya gitugot nga makadaot. Wala siya gitugot nga wala siya maayo nga katuyuan. Wala siya nga wala siya buhaton nga kaayuhan. Tanang pangitabo naay katuyuan ang Ginoo. Mao nang kupot lang ta niya, salig ta.
sa unahan ay hayag. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word. Salamat kay Ginoo sa imong mensahe. Imo ming gi-remind this time, Lord God, nga in everything that happens in our lives, you have a purpose. Even though sometimes na mga negosyante nga naubos, na bankrupt, pero naday kay katuyuan. Ang uban, Ginoo, na disappoint sila kay wa sila makapasar or something, na sila gusto nga mahitabo silang kinabuhi, but ang ending is disappointment, Ginoo. But Lord, na kay katuyuan, wala kay gitugot nga tsamba, aksidente. There's no such thing as an accident, but everything that happens in our life, Lord God, you have a purpose. Wala kay gitugot, Ginoo, nga tsamba lang, nga wa kay rason, kung dili kana kay gitugot nimo, na kay dakong katuyuan ug na kay kaayuhan nga giandam sa likod nining tanan. Lord, I pray to all of the viewers right now nga kanunay lang mi mapasalamaton nimo, Lord. Taliwala sa among kahimtang, taliwala sa among sitwasyon still. Ibutang namo sa among kasing-kasing ug unahuna nga matinud-anon ka. Walay higayon nga dili ka matinud-anon. Dili boy pasabot nga naami sa lisod nga sitwasyon, dili na ka matinud-anon. Tungod kay naa kay katuyuan sa tanan. So Lord, I pray to all of the viewers right now, unsa man ilang kahimtang, bisan pa man sa nagtan-aw karon nga ang ilang kahimtang, Ginoo, bugat, sakit, naglisod sila, ga-struggle sila, Lord, i-remind nila kaning nga message nga naa kay katuyuan, nga naay kaayuhan sa unahan, nga naay pag-asa, nga naay hayag sa likod nining medyo ngit-ngit nga sitwasyon nila karon. Ibutang ang pagtuo karon og paglaom sa ilang kasing-kasing, Ginoo, nga naa ka nakig-uban, naay plano nimo, Ginoo. Usahay di lang namo masabtan tungod kay Dios man ka, kami tao lang. But Lord, I pray again to all of the viewers right now nga magpabilin mi nga mapasalamaton nimo. Taliwala sa mga sitwasyon nga dili mi angay magpasalamat nimo kay sakit kaayo ang among kahimtang. But Lord, I pray to all of the viewers right now nga still mapasalamaton mi nimo, knowing that everything that happens right now in our lives na kay katuyo, na kay plano, Ginoo. Again, wala kay gitugot nga makadaot. Tanan nga imong gitugot na kay plano, di lang namo masabtan karon, but eventually sooner or later ma-realize namo nga paradise among kaayuhan ra. So Lord, again, i-bless sila. Tanang mga sa mga nabugatan na karon, Ginoo, nga mga nagtan-aw karon, Ginoo. Unsa man ilahang mga struggle, ilang mga battles karon, uban ni sila, Ginoo. Ipabati nila karon, Ginoo, nga nag-uban ka sa ilang mga battles. O kung mag-uban ka namo, sigurado ang kadaugan, kalampusan, kauswagan, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Lord, again, there's no such thing as an accident. Tanan nga gitugot nimo, imo nang pagbuot. Og dili ka pwede masayop kay perpekto ka nga Dios. So Lord, tagay lang mi og mapasalamaton nga kasing-kasing og kontento. Malipayon, taliwala sa mga kagulanan kay naa ka sa mong kasing-kasing. Again, Lord, i-bless tanang viewers karon. And again, I pray, Lord God, unsa man ilang kahimtang karon, Lord, ilang mga problema, ako nag-aampo, Ginoo, nga imong solusyonan, tagaan nimo kasulbaran, Ginoo. Unsa man ilang tinguha karon, Lord God, ang very desire nila, Ginoo, ilang desires, ilang kasing-kasing karon, I pray imong i-grant, Lord God, unsa man nga milagro ilang gusto, Ginoo, sa ilang sitwasyon karon, Lord, according to their needs or according to the desires of their heart right now, I pray, mulihok sad ka, Ginoo. Imong palihok ko ng imong milagrosong kamot, Ginoo. Ning saad ka sa imong pulong, dili mo bu imong kamot nga dili makakabot sa among panginahanglan. So Lord, we stand in your word. Because according to your word also, heaven and earth will pass away, but your word will stand, will remain forever. So among gibarugan, Ginoo, ang imong pulong nga nag-ingon nga dili mo bu imong kabot, nga dili makakabot sa among panginahanglan. So Lord God, I pray nga imong kabuton ang matag sitwasyon sa imong mga kanakan karon. Imong tagbuo nilang panginahanglan, Ginoo. Tagaan nimo kasulbaran, tagaan nimo solusyon ang ilang kahimtang karon. Ipabati, Ginoo, ang imong pagkamilagroso, ipakita, ipadayag ang imong pagagamhanan, Ginoo. Aron ang imong ngalan mahimaya, Ginoo, sa ilang kahimtang. Again, thank you, Lord God,
Salamat kayo. Niningtak na Ginoo among ang kuno ng kadaugan, ang kuno namo ang mga kahibulungang butang nga gikan kanimo. Ang kuno namo ang mga milagro. Ang kuno namo uban sa dakong pagtuo himua lamang ning angayan Ginoo. Kay nasayod kami nga bisan unsaon namo pag-declare Ginoo o blessing or bisag unsaon namo kadako sa mong pagtuo kung dili pasad mi angayan, dili pud mi nimo pialan. So Lord God, at the same time I pray nga imo ming tagag kasing-kasing nga takos angayan kasaligan aron imo ming pialan sa mga dagkong butang nga gikan kanimo. Mao kini among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinaagi sa ngalan ni Hesus nga mao among bugtong agalon o personal nga manluluwas. Amen and amen. Praise God, hallelujah. And that's all for this afternoon naman or udto. Salamat sa Ginoo igsoon. Thank you so much mga followers, viewers, subscribers. Thank you. Okay? Again, ako ning putlon, I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page. Shout out 157 followers o Mabungahong Kristohanon, and don't forget to subscribe to our YouTube channel no, para mas ma-update pa ta no. Na dito magud sa YouTube, di ba? Ako di man jud ko magamaan pero tungod kay daghang nag-request nga mas dali ra nila daw ma-download, ma-save. So mao ni naghimo ko YouTube channel para ninyo, no? Kay pwede man ma-save niyo. So ang link igsuon na sa caption ani. Kini-click ninyo, dalhon mo dito, Mabungahong Kristohanon gyapon. Amen. So this time akong ibalik ang tanang himaya og dungog sa tumbuhi nga Dios, and I pray that today is gonna be a blessed day. It's gonna be a fruitful day. Tanang buhat sa inyong kamot, igsoon, panalanginan sa Ginoo. Tanan ninyong mga plano, desisyon, mga lakang, giyahan sa Ginoo. Tanang pagabuhaton ninyo, paboran sa Ginoo. In Jesus' name. Amen? So see you again next time. Kay atong live, manormal naman no? So ampo, ampeng, abante ta, para sa kamayaan sa Ginoo. Okay? Praise God. God bless everyone.